Muuli naman ka, ugma. Muuli na. Pohon. Ano daw ay? Mingaw na sad ko. Ha? Mingaw na sad ko. Nakay mo kanto naman ka. Liwas eleksyon. Inday. Inday. O ba'y panginday? Nya malipayo na jud ka. Nga birthday nimo unsa may imong gibati. Malipayo naman kay daw na may Ibalitan ka nini. iwik. It's okay kapag ang buhok mo. Minsa daw lang nanay nag-iwit. Na anay mag-iwik. Ya, jamo may kuno mga baboy na sa buko kay nahurot ng pangamatay. Ya, jamo naman kuno baboy sa kabugog baligya kay nahurot pangamatay. Sila naglaom. Sila. Kapakakan. Nya, magpasalamat, salamat. Salamat. Mga plagikte. Salamat sa tanan ng hapon. Mauli na ko si Lumpong kay magpalit pa ng baboy. Salamat sa tananan hatag. Salamat sa tananan hatag. Ang Ginoo na magbalos kaninyo. Amo gali, eleksyon man, mabutar man taga doon. Nubutar sa ma. Bata. Alalayan lang lang. Nya, pag guman, mabalik ka. Lawas ra. Lawas rayag doon. Wala ba, piangan na ilang kagdahin ng daan. Lawas ng Ginoo. Nya, pag-abot nimo dito, kailain ra ba ka mag-birthday bisag wala karon kay naaman imbitar nimo tanan. Ha? Mangimbitar ka tanan kay mangimbitar mangani ka ng bihon ra tinapa. Mangimbitar. Amo ka pagkakailbira. Unya, ato bang dire sige magtanaw ka dito pagtanaw kay sanay kay gwapa ka. Di na ko nimo di na ko nimo ato bangon di man ka magistorya na ako nga mauli naman ka karon. Mula Mingaw na sad ko karon. Ano? Mingaw na sad ko. O ba'y pagligaw si buhi pa mako. Uli man kadadon. Uli na doon kadugay ko na. Kapiga si Mana. Dugay. Lima pag-adlaw. Diba? Lima lang. Iska si Mana na. Kaping Mao may mulam na ko ning sakit ni akong liog sa Twitter. Kung wala pala magkawa man magsakit ni ako liog. Giadtos ko laman kay igsuon man ta. di nga lama ako mo panik kay basin malaw doon imong Twitter. Na di sa ba kumaadto sa imo birthday? Ha? Di na kumaadto sa imo birthday sad. Dili na kumaadto sa imo birthday ug amo daon. Lagi lang ako. Kung bumalik ako, tunghang ka ng Twitter. Wa man ako mag-ingon. Wa man ko mag-ingon. Bagkuan siya, pag ingon mga katik-tik, mauli na jud kog inyo ako iampo sa akong paglakaw. Mga katik-tik, mauli na ko og inyo ako iampo sa maayong paglakaw. Nga maabot ko dito sa amo nga way. Mga tagiktik, muuli na makuugma. Iampo ako ninyo nga maayo ang ako paglakaw. Pag abot dito sa crossing sa Cortes, matakil po. Simba ko.
Imbis kayo magpaampo, asa na nagatanay sa kimpo. Tuan naman dito sa crossing. Dool naman. Bahala na kay kasakitin ka. Tiyan naman. Kay matakimpo man. Dadaon di ka magsinilas ng taas ang tikod. Di mo kung taas ang tikod. Mubo man. Ah. Okay. Base ni noon og maura na di wala dyan ang birthday. Ah, base ni noon og di wala dyan ang birthday kaya ito na hinang pagpahilot. Aboy ba sa ibo dyan ampo. Na ako pagpanaw. Matakimpo ako sa... Kalain mo. Dadaon ni mapagpanawgod. Dadaw, balay ito kinumpas. Kinumpas. Ginumpas lagi. Unsa may gusto nimo na ay program sa imo birthday? O no? Naabay program anang magmensahe. Gusto nimo? Para sa ato sa email. Pareha sa mga birthday. Daw lamang daw. Para sa email. Pareha sa ako birthday dili ka. Oh, parehas gani sa iyong birthday na kay iya may di matingali parehas sa iyong birthday. Okay. Ha? Uno may imo tagkaibgan sa birthday nako o naman. O no? Uno may tagkaibgan nimo. Naa na may balon. O na may gani balon. Ubot-ubot lagi ang pampa. Yan na ay imo gusto. Gusto ko parehas ba sa ibo na may cake? Naa may cake. Nana. Na, may cake na namin. O naa. Oh. Na iyan may suliran. Kadali na kastorya niya. Dali raman di ang suliran. Nagkatumubot-tubot. Ay mga katik-tik, basin og naa pa mo idugang kay mauli na nga akong isuon daghan naman naghatag. Kung naa pa, salamat daan. Kay mo maiya gusto ninyo ngandoy katong mapareha sa akong birthday nga manikik daw kuno. Bisan, oy kamo mga apo ni Lola Maria, naamay yun yun ng nga dawat ron nga kalipayon gikan sa panggobyerno. Kanang tag piso-piso kamo tanan mga apo kay aron mataas ang iyang manikik kay kuan kamo tanan mga apo inlabihan sa dili mo makaandam og tagatos. Andam na mo daan kay pag konektahon na diha ni Helen kay ipahimo na. Mga apo na ako, mag-andam ka mo diha ng tagatos kay dakan mataas-taas ang pag Bira nako. bira na ako. Maura gyapon magmanikag magmanikik di man nimo ma kita di magkakita sa pilay kwarta mo ingon 25,000. Di magyapon ka magkakita. Daw, masilid magbilang. Manguta na makukupilay sa Yudlin. 25,000. Pilay ko na suyod din. Unsa may buhaton niya la kung pananglitan 25,000. Unsa may Unsa buhaton? may imong buhaton pananglitan og 25,000 largo kapag utong. Ha? Unsa may imong buhaton og naanay mabira na nimo ng 25,000 largo kapag utong. Diyak mo utong. Largo ako pag kantanan mamingaw ang payag. Hala, sampol. Sa mamingaw ang payag sa kag-inday gipuy-an. Odo pa? Ah! Ino ka mo dai makatanga di man dai mahuman. Ya, mga tagitik ya mahuman. Unsa man di ko memorize. Unsa man dai ito kang taha nga. Imo ra man dai panjama-jama. Di ba unsa may buhaton niya sa 25,000? Ya, mahuman, Hindi niya- kay- Ha? negosyo ba niya ingan? Unsa o man nimo? Base magkadawat ka og 25,000 ing negosyo nimo? Base palit na pag kag Pepsi. Palit. Dili ba base magnegosyo na pud ka dito ibaligya nimo Pepsi. Dili ako kay di ako makakita manguha ng mga botelya di man iuli kun dili na ako kuhaon. Ah. Nga uno may Mo ni kadlo ka. iloon sa kisa na di man iuli. Na dili nimo sila pagkan ugay deposito. Ha? Di nimo pagtagaan.
Ug naan na kay imo manikik nga 25,000. 120 man daw ng lungon nga naay sidlak-sidlak. Idaw na lang nato. O may sa hisgot. Yung mga lungon. Di ka rin makakita kong tadaan. Daan, mga di ako gusto tong lungon. Di sir, magpalit ng lukon, paghaya na. Unsay lokon? Kana gaan uwang. Unsay adisir magpalit og lokon. O naman. Ingon man ka adisir magpalit og lokon. Lokon nga uwang. O do'y lugod. Ingon man ka adisir magkuan. Ngano magisgot-isgot man mo magpalitan ng lokon. Unsay lokon? Pasayan. Laong ka lungon. Lungon. Ah, lungon lagi. Dili kay lukon. Ingon ka. Nga ato na lang na paporsentuhan. Ina si 20 mil ako porsentuhan. Mm. Ako na lang porsentuhan ng 25,000. Yung sa may lasa sa popcorn. Unsa may lasa sa popcorn? Dito na pagkuha sa luyo. Unsay lasa sa popcorn? Lasa. Lana? Unsay lasa sa popcorn? Unsay lasa? Inday. Uno lami. Uno lami. Unsay lami sa popcorn ba? Unsay lami? Aw. Dami man. Pila man tong ingon adto kadaghan na. Mauna mo. Angayan ka ana. Angayan ka ana, maura kag maming. Maming kang kuan. Pato. Ang mga dato ninyong kuan. Herbal. Pila. Chanel o Gucci. Mayon mamutag bante. Wala na. Ayaw niya pagkaon. Nana ning popcorn sa inyong panahon sa una la? Ha? Anong popcorn nana ning sa inyo sa una? No kita. No may magkaluto ana. Mura magkamuti ra to ko anan. Sapsapon. Isa luto anis kami. Ano siya paboritong pagkaon ninyo? Unsa may imo paborito nga pagkaon? Ang ako, paborito pagkaon. Kadon, mangga, parisadan, kape, dagan, may gatas, kape. Amoy ako daw paborito. Ikaw la? Ang akong paborito, pasayan. Pasayan, Og alimango. Karon kay di naman ko kay iskabok naman lang ipon. Na di naman ka maka naman gugkog. ka makakutkot. Pasaya na lang. Pasayan, alimango, nukos. Nokos, kogita. Unyan sa ang papagkaong kogita wa na may ngipon. Man ay, ngano dito. Ako baka, aw, sabayon pag Naa. siwa. Kwarta na kayo, nakay kwarta ka mo dokinan. Palit ay ko ano. Ang lambay. Mga lambay. Kabalo kam luto na la, lambay. Ngayon na, aman lagi ko niya ako mag-isgot o ko ang pasayan. Ano sa araman eh. Ano sudan niya ganyan buntag? Uy. Nga naman di magkamahilig sa kanang pagkaon sa dagat nga anad ba untana ka kay sa baybay mauntana ka. O naman. Di man kahilig aning mga gugita, mga pasayan, mga nukos, mga lambay. Di naman ako makaduyot. Sa una, sa mga ipong pako, aboy akampay ang kugita. Ikaw. Dito pa kami sa dahikan. Daw may magpabaylo ng kugita. Bugas. Mm. Mobaylo ganun ako, kay para lamang ganun. Daw oy, Galamit doon uyo amo sa gugita kanang ata. Ang kugita. Agara doon Ata. kahilo sa ininit. Hiwa-hiwa, putok. Agara nimo ihapkok. Pinakurat. Pinakurat ra. Putok, lami kilawon. Butangan dahil mga lamas, bombay ay.
Kalibre ang karon na. Kuhaan ni dita dire. Yata mi dito mukaon. Ay mamaot na og mabugnaw na. Ani Diyos. Lagi. Abi sa butan diri Diyos. Muuli naman ka. Uno may ato despedida unya sa duyom. Damay na liog. Binulong purungan. Amora. Mag-inom. Basin pag-inom noon magbiyahe ra ba basin magsige kag kalibang. Kung may pagkaribang. Isda. Oy, nay mo isda. Daan Mag ha? daan mag inom na. Uy. Ay rumaisin. Ano pa doon? Loperamide. Luperinomanay. Unsa? Rupimanay. Loperamide. Rupimanay. Ha? Lupirimanay. Loperamide. Lupi. Ramide. Rabaid. Rupiramay. Pagkantaon daw kuno ka kay mulakaw naman ka. Magduita. Ikaw ra kuno. Minarina. Kung wala na'y lain ka na ko'y makaglingaw. Kung dili ka muda sa kanunay, ipanghay-hay ko na lang sa kahit tasan ang timus kong pagbati ning dughan. Kunang pagsakit mo walay katapusan. Pagkatamison ko ang lubnganan. Bisan sa'yo taay ako tabunan. Buhing pagbati ning akong dughan. Mga tagitik, maskin kuno ako tabunan na sa yuta, buhi gihapon ang ako pagbati. Kadinyo tanan mga tagitik. Uy, hilak man kala. Bisan. Bisan dili parente. Basta mo lakaw. May hilak man ka. Kaya bisan Lalo sa lang ta. yuta ay daw kuno siya tabunan. Buhi nga pagbati daw ang iyang dugan sa mga katiktik. Ha? Bisan sa yuta ay tabunan. Amugat taglang ang kong gani bisan mga tagitik tabunan na ako sa yuta. Buhi gihapon ang ako pagbati. Kadinyo mga tagitik. Memorize mo lang kanta ni Marina. Oo. Kantahan sab ka na ako. Da pa. Larga. Ano, may hilak ko magkita man. Oh, may pagkatawa. Kita ba lagi ka? Yan, naputi bagod gipon. No bagaw man. Naputi. Inggo ka kita man lagi ka na ay nagbong diya nga kuan. Kayo na puti man natagak. La. Subo ako karon bisan paglip
kagol. Kagol. Kanunay hilak. Kabal. Sa pa mga katiktik kay dili mapungan. Sumuro mo di magkita. Duhar na kadlaw. Asa do ka daw. Ugma ulay niya Domingo. Lakaw naman ka Domingo. Wala ka adlaw. Sabado nya Domingo gud mo sa kadlaw ng lakaw. Aw dili oy. Lunes. Duha ka adlaw kay Domingo Lunes. Kakadlaw sa Lunes manglagaw naman mo kuhon. Wala ka adlaw. Di pa dayon. Takdan paghilak niya. O ba to? Tiwasa daw. Mati ako yamay. Sawon. Huma na. Subo ako karon bisan paglipayon. Kagulanan kanunay naghilak. Sa madaling oras, gisapit kong mahal mo ngalan ay kuhain na pinangga ang pagmahal ko kanimo. Mukuyog lang ako, inigsalop sa bulan. Dito dapit sa mamingaw lubnganan. Sa pag-abot ko dito, gisabit kong mahal mo ngalan ay Maria. kuha ina pinangga. Ay, ginoo. Sukdo di mo, Maria. Ako ba ibang tagkantahan? Hindi ako sa pod ang kantahan nga. Pag-abot ko dito, Maria, gisampit ko ang imo ngalan. Aroy. Dira pa sa ganahan na ng Maria. Ina, good. Ingka di kaganahan og Maria kay ipamiri nimo. Amo galit pamiri ko man unta na basta tarpulin. Dagnay. Nawa man maili sa mga katiktik. Ha? Wa man maili sa mga katiktik, maingon na lang og kinsa man ning Mary dili day mao nag-birthday. Dili kay lagod man nako na. Ili magatagiktek ako tarpulin. Tag ang dagnay nako Mary kay Maria man. Mary. Ama sila kagaya. Nagpabata-bata ay ka kay kami doon pa ka makautot pa ka. Ay makautot. Magpabata-bata pa man. Kay Mary man. Bate nun pagbutang bitag gani yaram kag tuan na. Gani nala. Ya, si wading isab atong igabanan ng kumana. Sino pa to igabanan ng mag-usik. Birolo? Kwartahan, oo. Ha? Lolo? Nulaog na dito si Lolo. Dato na waning. Pagkapaliwaning igit man lo. Igit adulo. Ako kasi nag-istorya. Ha? Ako kasi nag-istorya na. Tinood ba sad? Si Roger isabag. Bago pa kami medyo. Ako lagi kaubay si Uya Mandagman. Sanan si Helen. Ako. Si Roger Dire. Nakay mata pa si
Uya ito nagtipat-tipat pa itong mata gusto. Gusto na si Jabo. Remedyo. Luko nag-remedyo na kita. Luko, gusto na. Kay, nakuan ako kan uya ba? Gusto na. Saan ay? Mer kaya pa ko lugwa eh. Luko uloy mo lugwa. Nag-uuno may mulugwa sawa. Ay, huwag ka na yan. Ay, huwag ka na yan. Nag-uuno may mulugwa ron. May tingog niya. Yaman sa tubag ha, ay tagpa, hawaas ko naman si Jack si Uya, mandang nagtipat-tipat ba itong mata, kaikod o ka, sipog ba? Labi ana sab. Huwag ako kita ni Uya na. Ha? Mere, nag-unsa man mo diya. Nga niya ako batang katanaw ako. Unay mo lugwa, Mere. Ay. Nadlock sila, nadlock siya. Ano na, lagi. Ing na nadlock ko siya. Nahadlok ka. Ha? Nahadlok ka sa pag-ingon. Sa pamir kayo, pamulugwa. Oo. Nakalang ko sawaan mo nung. Kada ko nakantida. Nabulig na sa tabi sa kapilihan. Nga. Janto, ya may gusto na mamulig lagi ako kay suga ko do. Dat pagka sinom dato da. Pasaan si Jan. Sud. Ilang ko dato dan bugoy-bugoy. Kahimulog janto. Dadanto kami sa uno pa inin. Oy, namunig. O makita dyan, abo may isa remedyo dyan, doyong na, Tapad-tapad. o tapad-tapad, kay sa salaman hulot maghigda. Gusto ko, kung mo remedyo, ato na pag-uli sa bayay, dili mo san bolog di doon sa kadaghanan. Kay kasawaing. Kunya. Ya sa inyo lang ito remedyo, kaya mako. Kalain sa dyan na ay tapad-tapad. Ha? Kalain sa dyan na ay kaubay tapad-tapad. Amo lagi. Kung makautot naman ako, kabati sila. Diyan ko naman doon. Ay. Mga tagiktik, manguli na kami. Salamat sa tanan. Ay kung kaluyan ako dan maayong lawas, mubalik na ko din sa Liwas birthday. Itugot sa Ginoo. Yeah, insay mas turyala. Ikaw, magmaayo ka sa imong paglakaw karon kay mauli naman jud ka. Abtan og mga tulo ka adlaw mo adto rami didto sa imong birthday. Wala na, may. Duhara. Duhara. Hindi, Duhara, lo. The Domingo ugma, Lunes, larga biya mo sa Lunes hapon. Oh, duhara di ay. Aw dili kadlawon. Kadlawon. Datin. Uno may imo tagbati. Kalipay. Kay mauli naman ko. Oy. Kali nalipay di ay kawa ka mag mingawa di ari pod. Ligaw. Tingnan na gani bigan niya kami nga sa Balik payag. naman ko. Pag ilis na magani ba pang naog na may so kuma kami nga sa payag. Siya oo, kami nga sa payag. Matinood naman ditong Sulo diri. ang kanta nga subo ako karon.
Ala. Ano man. Ang kanta na to gapon nga nang kanta kang sa Minarina. Oo. Himbayos isa ba ko nga. Subo ako ka. Madaot niya itong kagwapa ani noon baon ni. Ang kahapon. Oh. Ay, sigilak na mo apas man. Ano gani? Ang mga mata nga mga kapayason. Para makuhiti ka may selyo, largo pagtuyo. Nagpamanicure di ay ka. Yeah, dito pa sa Kabugo. Lampo ta, Ginoo, daghang salamat Lord sa pagkaon nga ani karon sa lamisa nga giandam ni nining Ginoo. Kini nga pagkaon panalangin ni o Dios nga amo kini pagabahin-bahinon. Makahatag kini kusog sa among lawas amahan nga langiton. Salamat sa tanan. Amo kining gipasalamatan pinagi sa gahom sa pangalan sa imong bugtong anak nga si Kristo Jesus nga among Ginoo. Amen. Amen. Kala na. Uy, tahong. Locos. Gaon ang second trip ingon sa inse. Matakanan mo ako, matakanan mo sa kabon. Ha? Matakanan mo sa kabon. Ang masakay ka ni sa imo ni? Ay, very good kaayo ni. Masakay ta kan niraso ihatod jud kuno taniya dito sa terminal. Inyo ni andot. Ang sabi takdan nito. Magwata niya ay. Aroy. Magdala. Samok. Mga katiktik, kumanami mamahaw, mugi ka na ni sila karon. Ang driver na lang mo'y, lagwang ka nag-inom pa og kape. Nagdayaper ka. Yeah. Kayo man. Kalain. Di man. Kaya nagpantalon man ka aron kung kaihion mo, ihi na lang kay di man mo agat. Kaysa, nakakaihion ka diha sa basakan ka nang way kasilyas dili pa terminal. Manaog ka jud ka kay mangihi dito sa tunga sa basakan. May magtapampers ka maglingkod na mangihi ra. Dili mo hulog sa pante. Dili lagi kay naamay murag pom, murag og mga duldul na amang kuan sa pampers. Mga tagliktik. Salamat sa inyong taghatag tanan kay mauli na ko karon. Driver dan amo tagpaabot kay nagkaon pa. Pagkita tara sa ako birthday mga tagliktik. Ay, na kanang mitwit na tas tong bag. Dari sinilas. Ya malibot ang pisira eh. Si mama si Kabiro anak papayag na amay tag-iza. Ano ba tadag sa pabasyan doon? Si Andot, wa may problema na si Andot makailan umagana uga na may bititon. Ang hawiri sa dari isig ako dadon sa bag. Subo akong karon. Bisan paglipayon. Sigilak magkita. Ang gapon mo na. Kagulanan. Kanunay naghilak. Sa madaling oras, gisapit ko ang ngalan mo. Maria! Maria! Subo ako karon, bisan paglipayon. Kagulanan, kanunay naghilak. Sa madaling oras, gisapit kong mahal mo ngalan ay kuhain na pinangga ang pagmahal ko kanimo. Dali na ning ano sa mga bag na ko. Bukan ka maniki eh. Maniki. Ano man? Punta na ko. Punta na nila. Sabay ka. Apoy. Mami ray mo uban. Mami ray mo uban. Kayo ka. Kayo mo kabat mami.
Lingkod anay. Ako dala na kami. Anan kanunay na hilak na madaling oras gisapit ko mahal mong ngalan ay buhain na pinangga ang pagmahal ko kanimo sabat ko sabat Mapuyog lang ako, ining salop sa bulan. Dito dapit sa maminaw lunganan. Sa pag-abot ko dito, gisapit kong mahal mo ngalan ay kuhain na pinangga ang pagmahal ko kanimo. Salamat, Sir Anthony. Ang lakaw namin. Salamat sa tanan. Salamat sa nagregalo sa ako. Isan wala pa. Salamat. Ato nami, manakay nami. Ato nami, bandon. Magkita pa man mo. Amping mo sa biyahe. So, di alam, di muling election man. Wala na, ama ka sa president ka. Na, president ka. Dalangan sa wala. Dat, nawiran. Ini. Babay mga tagiktik. Babay mga tagiktik. Adto na kami. Bangko na. Uy, alima. Lakaw, lakaw. Hilak. Magkita pa man mo. Bye-bye mga tagiktik. Mao ni among sakyanan, airplane. Larga na. Lapambang. Yan sa may gibate la. Lakaw na sila lamre. Subo, pero ligaw-ligaw na. Ay, mag-aakot ko, mag-aakot ko. Bye-bye. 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 Maapas rami, musunod rami. Oo, magsunod ra mo. Happy birthday daan. Oo. Nanihilak na.
Amping mo ma. Mo text ra ka ko abot na mo. Uli na to sa Surigao. Asan ko ng motor? Ah. Nya ikaw la. Mga katik-tik, maura to among vlog sa pag-ulit. Ako pagulang.